Dakbayan sa Mandaue, padayong namutos ug kinilong bugas alang sa kabarangayan. Bisan kung sugod nang gipatuman ang election ban dungan sa pagsugod usab sa lokal nga pagpangampanya. Si Chelo Valiena sa report. Atubang. Tag 5 ka kilong bugas ang giputo sa mga job order personnel sa Dakbayan sa Mandaue. Iapod-apod kini sa mga barangay nga wa pa makadawat sa hinabang nga bugas. Matod ni Stella Suico Alosilio, in charge sa rice distribution, nga 20 na ka mga barangay ang nahatagan niini. Apan adunay 7 ka mga barangay ang wa pa. Aduna pay 1,100 ka mga sako sa bugas humay nga ipaputos pa aron iapod-apod. Kasagaran nila mo kuan man mo balibad man kay tungod ang sakyanan guba or gigamit para sa kuan kan sa basura. Gipasabot hinuon ni Jacqueline Riuyan, election assistant sa Comelec Mandaue City, nga nakapangayo ang syudad og Comelec exemption aron mapadayon ang ilang programa. Iyang gipasabot nga ang Comelec Manila na ang muhatag sa Certificate of Exemption sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue. Si SWS, nagpada silang exemption, sir. Nagpahibaw sila sa Manila sa kanang about sa anang ilang mga gipangkuan ron, sir, nga mga hinabang. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.